Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Balik ta may igsoon diri sa atong pagpanag-uban, hinaut ko nakas kapis kay panglawas ug dako kong kalipay nga ikaw nagpadayon sa pagsunod sa atong pagtuon sa libro sa sulat ni Pablo sa taga-Roma o gisgutan nato ang bag-ong pagkamatarong pinagi sa pagtuo abri sa tanang katawhan o partikular nga atong itumbok nga hisgutan mo ang gipadayag ang pagkamatarong sa Dios sa pagpanghimayad sa kamatayon ni Kristo. Pasahon ta ang Roma 3:21 ngadto na 24 mao kining gingon sa Biblia apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tao pinaagi kon kini dili pinaagi sa balaod, ipamatuod kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinagi sa ilang pagtuo kang Kristo Jesus kay managsama man ang tanang mga tao apan pinagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila mahimo silang matarong pinagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Mao kadto ang gibasa nato nga gikan sa Biblia atong i-eksplikar maigsoon ang mga buot ipasabot sa maong pulong. Makasasala ka ba? Kining pangutana gipunting ngadto sa mga makasasala nga nagantos sa ilang niaging mga binuhatan tuod kay ilang giila ang ilang daotang dugo ug mga daotang pamatasan. Dali ug paminaw sa ebanghelyo nga nagistorya kanimo taliwala sa paghukom sa Dios sa kalibutan. Gimatuod ni Pablo sa tanang katawhan, relihiyoso ug makasasala, pinili ug nasalaag, tigulang ug batan-on sa ngalan sa balaod sa kalibutan ug sa langit silang tanan mga makasasala nga adunay hugaw hunahuna. Bulahan ikaw nga nasayod nga ikaw dili perpekto sa himaya sa Dios sama nga ang tanang tao. Nawala gikan kanato ang himaya sa Dios nga iyang gihatag niadtong pagmugna. Naghilaka ka ba tungod kay ikaw nagkasala? Unsay tubag sa Ginoo sa mga akusar sa iyang balaang batok kanato? Unsay langit ng hukom batok kanato nga mga dautan? Unsay matarong hukom batok kanako ug kanimo? Gamhanang pulong gikan sa langit ngadto sa kalibutan ang nahulog taliwala sa kahilom o kahadlok sa kalibutan sa mga patay ug buhi. Ang tanan gihimong matarong, ang atong unahuna mubarug ug moingon imposible kana. Ug ang yawa mosinggit dili. Ang espiritu sa Dios mudasig kanimo ug mitudlo sa gipatay nga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Misilot ang Dios sa iyang anak imbis nga sa mga makasasala. Ang balang Dios midaot sa iyang balang anak aron malimpyuhan ang mga daotan. Si Kristo mibayad sa imong mga utang pinagi sa iyang pag-antos aron libre kang makadawat sa iyang gasa. Gawas nun ka og luwas walay gahom ang sala si Satanas o kamatayon batok kanimo ikaw mahimong walay sala og gidawat sa Dios hangtod sa hangtod. Mutuo ka ba niini ug mosalig sa pagdawat sa ebanghelyo sa kaluwasan? Kung mutan-aw ka sa samin makita nimo imong kagalingon kaniadto apan mamatikdan nimo ang bag-ong kausaban. Makita nimo ang sinyalis sa pagpasalamat o kasidlak sa kasadya sa imong mga mata. Tuod kay ang Dios nahigugma kanimo ug iya kang gimatarong pinagi sa kamatayon sa iyang bugtong anak. Kung anaara kanimo ang pagdawat ug pagsalikway niini. Ang pagkamatarong dili sa tibuok kalibutan nahuman kung nahuman na ug dili na kinahanglan nga magpakamatay pa ang Kristo sa cross
kinsa kadtong mutuo nga maluwas o kinsa kadtong mugkunit sa kaluwasan dili pagahukman. Imong pagtuo makaluwas kanimo. Tanang tao dautan busa pagahukman sa kamatayon o gunubon. Apan ang Dios mumatarong nilang tanan ug maghatag sa gayon nga mabuhi alang sa walay katapusang serbisyo. Kini nga grasya dili makita sa tanang reliyon sa kalibutan, kini makita lamang sa ebanghelyo. Ang gugma sa Dios makaluwas sa katawhan, mga maghuhukom ug mga nawala sa maayong dalan, mga inila ug walay pagtuo, manggialamon man ug walay grado, mga tigulang man ug batan-on, ang Dios mo matarong nilang tanan. Hangtod kanus akaba magpakahilom sa iyang grasya. Mari kamo tawaga ang imong mahigala og sultihi nga ang pultahan sa ibang kung pultahan sa bilangguan dakong abre o aduna sila katungod nga maluwas sumala sa sugo sa ebanghelyo. Dali kamong tanan og ipakita kanila ang bag-ong kagawasan sa Dios. Minahal ko igsoon, personal mo na bang nadawat si Kristo ug ang iyang kaluwasan? Naila mo ba siya nga imong maluluyong mangluluwas? Busa ikaw akong pahalipayan o ikaw akong sugyot ko nga kinahanglan magpasalamat kan Hesus tungod sa iyang mga pag-antos o pagpakamatay. Tungod kaniya lamang ikaw naluwas, nahugasan o gipakamatarong. Pasidunggi siya sa imong pagtuo o walay undang nga pagpasalamat kaniya. Himua ang nabilin nimong kinabuhi puno sa pagpasalamat sa paghimaya sa iyang grasya. Pagampo kita igsoon, may gugmaong Ginoong Hesukristo, kami nagpasalamat kanimo sa imong gugma sa pagpakamatay sa cross. Maluluyong Amahan, kami nagaampo kanimo tungod kay imo kaming gipasaylo sa among mga kasalanan pinagi sa kamatayon ni Jesus. Balang Espiritu, kami nagpasalamat kanimo tungod kay gihatag nimo kanamo ang grasya sa kaalam. Naghatag kanamo og kumplitong pagkamatarong og gikumpirma nimo kanamo ang kasiguruhan sa pagpasaylo. Gidayeg kanamo ubala ang Trinidad tungod sa paghatag nimo kanamo sa mabulokong kinabuhi. Tudloy kami sa pagpasalamat kanunay o pagkabalaan sa among mga kinabuhi nga among mga binuhatan magpadayag sa pagpasalamat sa imong dakong grasya. Amen. Dunay pangutana igsoon, unsay pinakauyokang kaalam sa atong pagkamatarong pinagi sa imong pagtuo? Usbon ko, unsa ang pinakauyokang inyong nabati ang tubig sa kinabuhi? Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.